May gabi kanyang tanan mga kaigsuunan, and then nausap kita karon sa tuang programa nga atong gihimo kada semana ang gitawag nato og pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. Unya karon atong pagkutluon ang ebanghelyo sa ikanapulog siyam nga Domingo sulod sa tuig nga gikan sa ebanghelyo ni San Juan. Juan Kapitulo 6, versikulo 41 ngadto 51. Ang Ginoo manakan ninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Ang mga Hudiyo nagbagolbol bato kang Hesus kay miingon man siya, "Ako ang pan nga gikan sa langit." Busa miingon sila, "Dili ba siya si Hesus ang anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan ug inahan. Busa nganong miingon man siya nga gikan siya sa langit?" Si Hesus mitubag, "Ayaw kamo pagbagolbol. Walay makaari kanako gawas ko ng amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tawo tudloan sa Dios. Ang mamati sa amahan ug makakat-on gikan kaniya moari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios mao lamay nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana dito sa kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ining pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga kaigsuunan, kumusta naman kamo? Labi na kantong nagsunod kanunay nining ato nga programa sa pamalandong sa ebanghelyo. Manginaot ko nga maayo ang dagan sa kinabuhi, manginaot usab ako nga maayo ang inyo nga panglawas, no? So, ang atoang ebanghelyo nga atong gikutlo gikan sa ebanghelyo ni San Juan, nagiskot ni again and again katong gitawag og the discourse of the bread of life. So, ang istorya may tungod sa paan sa kinabuhi. Sa dili pasagta mo patidlom sa atoang pamanandong may tungod sa paan sa kinabuhi, nindot sad ninyo nga pamalandungan ang unang pagbasa nga gikutlo gikan sa basahon sa mga hari. So, paminawa sa na ninyo ugma pohon. Kay nagiskot na ni Propeta Elias nga gikapoy and then very depressed nga tungod sa iyang kakapoy o gibugatan na siya sa iyang kinabuhi, nangayo siya nga patyon, kuhaon na lang ang iyang kinabuhi. Na nakatulog siya, unya, gihikap siya sa anghel, dalang pukaw o giinan siya, kaon niya nang maong pan o inom sa maong tubig.
And then, sa iyang pagkaon o sa iyang pag-inom sa maong tubig na gidala sa anghel, naulian si Propeta Elias. Nabaskog siya pagbalik. O sa iya nga pagkabaskog o sa iyahang matawag na ulian siya gikan sa kakapoy tungod sa pan nga gidala sa anghel ngadto kaniya. And that's also God's intervention. Kung ato sad nga tan-awon, paminaw sad mo og mapuhon ang sa ikaduha nga pagbasa nga mao ang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso, nagpahinumdom usab kanato. Don't give up. Unsa ang kalisod? Giving up is not the solution to our temporary problems. Kapuyon, bugatan ta, kung dunay mga pangitabo o problema sa atong kinabuhi. Pero matod pa ni San Pablo, ayaw o surrender. Don't give up. Nga mao ni ang atoa pong ebanghelyo kung ato pod nga tan-awon nagisgot sa pan sa kinabuhi. Apan sa pagsulti ni Kristo nga siya mao ang pan sa kinabuhi, ang mga daghan kaayo ang mga matawag na to nagbagulbol. Ang mga Hudiyo nagbagulbol. Iwa sila kasabot. Ug di sila makadawat nga si Kristo mao ang pan sa kinabuhi. Ug matod pagani ni Kristo kinsa katumukaon ni maong pan dili mamatay. Mao ni nga kun ato sa ning dalhon sa atoa nga kinabuhi, sama kang Elias, sama sa gisgutan ni San Pablo, dunay mga pangitabo usab sa atong kinabuhi nga kita kapuyan, mabugatan. Dili lang kapuyan o mabugatan, mawad-an pagyud kita sa paglaom sa atong kinabuhi. Mauna, dili na to sundon ang kinaiya sa mga Hudiyo na nagbagulbol. Kay ang pagbagulbol is an expression of dissatisfaction. Ang pagbagulbol is an expression of unbelief. Wala pagtuo. Ang pagpagulbol is an expression of nawad-an ka o gana. Wa na ka kakita sa kaanindot sa kinabuhi. Mauna ang discourse of the bread of life nga diin atong madawat ang pan sa kinabuhi diha sa Eucharistia, sa Santos nga Misa. Ang pan ug bino nga konsagrahan sa pari nga mahimo nga lawas ug dugo ni Kristo, that is the bread of life. Sa ato pa, ang ato ang ebanghelyo, kung ato nang i-connect gikan sa primerong pagbasa, ngadto sa ikaduhang pagbasa, hangtod sa ebanghelyo, ang ebanghelyo is the solution sa kahintang sa tao nga nabugatan kay lagi na igipas-an nga problema. Stress, crisis, ups and downs, mauna na ang Santos nga Misa maoy tubag ni ana aron kita maulian. Kay diha sa Santos nga Misa atong madawat ang giingon pan sa kinabuhi. Ug matod pa ni Kristo, ang pan nga gikan sa langit ug midugang pagyud siya pagsulti
Ako mao ang pan sa kinabuhi. Kinsa katumukaon sa pan sa kinabuhi, dili mamatay. Sa ato pa mga kaigsunan, ang atuang ebanghelyo moingon, ang pan sa kinabuhi, ang Eukaristiya, ang Santos nga Misa, maoy atong dangpanan aron mabalik ang atuang kabaskog, aron mabalik ang atuang nga inspirasyon, gana sa pagpadayon sa panaw sa kinabuhi. Mao ni nga ang hagit sa ebanghelyo kanato mao to have a special devotion to the Eucharist. And to have a special devotion to the Eucharist, dili lamang kita motambong, kundili mudawat gayud kita, mangalawat gayud kita sa pan sa kinabuhi na mao ang lawas sa dugo ni Kristo. So daghan kayong mga testimony sa ato mga kaigsuonan nga moingon na ang Santos nga Misa mao gyud always the source of their energy, source of their strength, kalig-on, source of their inspiration. Daghan kay tang mga kaigsuonan nga makatestify niya na bisan kamo nga nagsunod nining atong programa, dili ba? Labi na kaninyo nga kana ganing feeling na makaingon mo, hawang kung dili makasimba. Lahi ra gyud kung makakalawat ta panahon sa misa. Nindot ang feeling nga nakasimba ta and then nakadawat ta sa lawas sa dugo ni Kristo ug unya nakadawat pagitag panalangin sa Santos nga Misa. Lahi. Mao bitaw nga makadungog ko sa mga testimony gikan sa ako ang mga parokyano, mga kahigalaan nga moingon, mas ganahan gyud sila nga mosimba sa primero nga misa sa buntag aron kung baton pa sa nila ilahapon ng testimony nga moingon, nindot manggod pader nga ang adlaw naa ang panalangin sa Dios. Nya gaan and then mura ang adlaw nindot full of blessing. Gaan kay naaman ang presensya sa Dios. Mao sa mga testimony. Sa uban na mga kaigsunan, mao nang di-prepare na musimba sila sa unang misa sa buntag. And then, of course, I'm not suggesting una yung misa, daghang mga schedule sa mga misa sa simbahan. E namang po tayo tagsa-tagsa ka mga schedule, dili ba? But what is very important nga ato ang gihimo ang Santos nga Misa nga sentro sa ato ang kinabuhi. Atong gihimo ang Santos nga Misa nga mo'y atong dangpanan sama sa nahitabo ni Propeta Elias nga kapuyan ta, bugatan ta, walay tao nga walay problema. Ya kuno galing moabot ka na sa atong kinabuhi, sandig ta sa pan sa kinabuhi. Sandig ta sa Eukaristiya. Sandig ta sa Santos nga Misa. Mao ni nga nindot baya pod kaayo nato ning pamalandungan. So kung nakabantay mo sa mga miagi nga Domingo, nagisgot gyapon ta og Santos nga Misa. Og karon usab mibalik na pod
ang ebanghelyo may tungod sa pan sa kinabuhi. Kaninyo nga mga sports-minded, o kaninyo nga nagsunod sa Olympics sa Paris, no? Sa Summer Olympic karon sige pa man nga we are so blessed sa tuwa karon nga pag-attend sa Olympic sa matawag nato sa Paris kay di ba kinsa mo ko'y magdahom nga dunay gymnast nga Pilipino nga makakuha og duha ka gold medals nga napatay mga boxers na nakakuha po og bisag dili gold pero bronze medals murag maayo ang performance sa ato mga congratulations sa ato ang mga athletes nga mga Pilipino. Pero ang opening sa Olympics sa Paris diha ang pagpanamastamas sa Last Supper sa Santos nga Misa. Kay ang Santos nga Misa was instituted during the Last Supper. Dili ba? Sa diha nga nang react ang simbahan, nangayo nagpasaylo. Apan nindot man sa dinuon tan-awon kadako sa kalihukan sa Olympic. Tibuok kalibutan kana. Of all the things nganong kana gyoy ilang gipanamastamasan. Apan on the other side of the coin, makaingon usab kita. Importante gyud ay. Duna gyud ay impact ang Santos nga Misa sa mga magtutuo kay nganuman nga mauman ang ilahang panamastamasan. Dili ba? Dili ka mamanamas mo daot sa butang kung wa panay impact sa kinabuhi sa tao. Mao ni nga ang Santos nga Misa duna gyud na siya di ay mo na ginaingon power. Nga manginaot usab kita na ang mao nga grasya nga atoa pod nga madawat sa Santos nga Misa sa panahon nga kita mga lawat doon na sad unta ni makapanakod unsa ni ngadto sa uban. Kanagong inigikan ta sa simba, mga lawat ta, and then makahatag sa taog nindot nga aura. Kana bang presensya. Ang atong presensya makamagnet sa lain ng mga tao. Dili makahimo og skandalo kanang moingon sige man unta og simba pero maumag gihapon. Sige man untag simba pero wa man gyud mausab. So nindot sad nga makita sad ito mao man ning gibalik-balik na kog istorya kanang pulo nga embodying. Ang embodying moingon kana bang makita sad unta nato sa atoa nga lawas o sa atoang pagkatao ang presensya sa Dios na atong gikalawat panahon sa Santos nga Misa. Ano ba? Aron we can magnet aron makadata sa uban ngadto sa Dios. So, mao ni ang mga points na pwede po nato nga dalhon. Sa ako nang gikaingon, so nindot kaayo sad ang mga readings karon nga Domingo ha, niini napulog siyam nga Domingo, kay naghatag sa din nato og matawag nato og mensahe nga atong madala diha pod sa mensahe sa pan sa kinabuhi. Si San Pablo mingon, don't give up of the
temporary problems, kining problema sa kalibutan, dili ni permanente mo na. Don't give up. Ngaron di ta ka-give up, we need the bread of life. Aron makadawat ta sa paans kinabuhi, we must have devotion to the Eucharist. Simba. Nga, diya sa pagsimba, mangalawat. Diya sa pagpangalawat, aron ang Ginoo muuban kanato. Dili ba? Mawito na ibalik-balik, we should always make the Eucharist as the center of our life. Kay naamang yun sa Santos nga Misa ang tinuod na presensya sa Dios. So, I just hope na atuan ang makita sa atuang pamalandong. Kung si Elias, si Propeta Elias, nabalikan tungod sa pan sa anghel nga gidala para kaniya, kita usab di ta magpakawala sa paglaom kay ang pan sa kinabuhi gidala ni Kristo ug daan ni Kristo diha sa kasaulugan sa Santos nga Misa. Kadaghan sa mga misa na schedule siya wa gyud tay matambungan. So, dapiton ko kamo sa pagpamalandong sa atuang nga ebanghelyo nga nagisgot, the discourse of the bread of life. The bread of life who is Christ Himself. So, atong iyampo ang atong mga kaigsoonang mga masakiton. Amo lang itong amahan, panalangin ang mga kaigsoonang mga masakiton, ayuha silang tagsa-tagsa ka mga balatian o silang tagsa-tagsa ka mga sakit. Panalangin niyo sa uban sa mga masakiton ang mga nagbantay nga unta. Tagaan sila kadasig, affection and love, sila pag-atiman o taas-taas nga pasensya sa pag-atiman nila sa mga masakiton. Kining tanan, among gituboy, padangat nga ni Kristo, among Ginoo. Amen. So mga kaigsunan, ani lang sa takutob, magkita tayo sa sunod na Sabado, alas 6 sa gabi, sa atong FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry, na kini si Father Joseph Intig, ang kanunay nga naguban kaninyo, niining ato ang programa nga gitawag nato pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Ginoo magpanalangin kaninyo.